Tawagalan ko niyo sa pangan nga Dinah Rose, 34 anyos, minyo ug may 5 ka buok anak. Taga-Purok, Sunflower, Akmak, Iligan City. Punto medikal kini nga akong suliran. Bahin kini sa akong mga gipamati. Aron ni hisabtan, sugdon ko diha ng anak ko sa akong ikaduhang anak nga napo nakatuig ang nakalakay. Ingon ini ang mga panghitabo. Dinah Rose. Oh, ma. Di ano di ay ka? Oy, magkuha na ko sa inyong labunon o sa bata. Kumusta naman ang pamati ni mo sa imong lawas? Uban ka mga naka? Medyo okay naman ko, ma. Pwede na siguro nga ako na laman labas, ha? Ay, dili sa ha, dili yun. Tuwa kasi mana ka palang gani ikang nanganak. Ayaw gyud taon pagpabughat-bughat, day. Kay mas mudako pa unyahin o ng atong problema, anak. Nalipay ganitang nakalabang ka na aning pagpanganak ni mo sa ikaduha. Maundi sa yun, magpabughat-bughat, ha? Pero ma, naikog naman gud ka ay kunin mo gud. Nga ikaw na lang nagsigig panlabas sa among mga labunon. Naon sa kabaya, ayaw ka ikog. Ugangan man ko nimo. Kung di makahimo ang akong anak sa pagkabag-abag ni mo dinhis mga gimbuhaton sa bahay, kay may trabaho man siya. Maong ako na yan. Ikuga na ginako ni mo, ma. Ayaw lagi anang ikog-ikog. Ayaw sa gyud pagtrabaho og mga bugat ha, ron dili ka mabughat. Dini di si mama ganina? Oo, nang laban na sad sa atong mga bulingon. Nay, ka nang ipangayay, di tanan ay. Siya nang labaan na. Dong, paghatag yun niya nas mama ha, basta ginagmay lang. Kaya maikog ta. Naghago ba ya si mama? Di na mo dawat eh. O bang ganina yung mutunol na ko? Unsa? Unya, imo sang gidawat. May kasabot na si mama nato nga bago ka pang nanganak. Ako tagas to. O nga, mutunol yun na sa mama ni mo na ko. Anak ka, John, oy. Nisamot ang akong kaikog ni mama ba? Okay talaga na sa mama. Ang tol. Yako'y dang isda. Magtuwa ta. Aron nga makahigop kag sabaw. Ibang tingali kayo bugat ang paglimpyo ini. Sige, okay. Tagaan-ana. Dili na makabugat, oy. Sige. Kay may tiwason lang kong pantay sa silong. Tinuod da. Labas oro ning isda nga napalit ni June ay lami gid ning tuwahon. Hello! Pantay! Oh! Hello! Ginoo ko! John! Nausa man mo diha! Ginoo ko! Nausa man ang akong anak! John! Nausa mo diha! Kiningi mo anak ay. Hapit patumbahi sa haligi nga akong tang ihaligi sa birada sa tubay. Nagsamok-samok magunin siya samtang panday ko. Gingnan nga dili mo duol na ako. Samtang nagpanday ko, niduol yun. Ginoo ko. Maayo gani kay wa ka man tumbahi. Anak, Dario. Oh. John, kalain. Nausa ka? Mahingulog sa init nga. Nisaka sa akong tangkugo. Katumpahon ko. Ginoo ko. Dinaros! Talos pa niya. Dinaros! Nawa ko kalit sa kalibutan, human ko malubat-lubati sa kalit nga pagsingkit sa akong bana. Kunya, may kalit nga murag ni saka sa akong tangkugo, nga murag init kaayo. So kadadto, dali ra kay kumakuyawan ug malipong. Kabuhion ako pirmi. Nya, kumangihi ko, ginagmay ra. Pirming kapoy ang akong lawas. Kunya, may hypertension na siguro ka, Dinah Rose? Ha?
Unsa man na? High blood ka ba? Taas ang imong presyon sa dugo. Nakapabipi na ka? Uwa pasad. Hala, sad siya, uy. Kanang imong gibati, sukad pa na sa pagpanganak nimo sa ikaduha. Niabot na lang og 5 imong anak ay. Huwag yun ka kapacheck up ang imong BP? Madlo ko, uy. Saan sa man? Tingali unyag, unsa ning akong sakit. Madlo ko nga mahibaw. Uy, tay. Mas may na mahibaw kang daan kung unsa ni imong gibati. Aron maresitahan kang tambal. Aron di na magsiging balik-balik na imong gibati, uy. O kung bation ka nag-ingon ana, may tambal ka na. O kung high blood ka, mapugnan o niya ang pagtaas na imong BP kung may tambal ka na, nga giminteng og tumar. Uy, mo lagi na. Asulan ko anang tumar-tumar og tambal. Mahadlok ko mo tumar og tambal. Anya, asa may kahadlok, Davy. Kung simbako mo kalit nagtaas ang imong dugo diha, o di na gid ka matabang simbako. Mag-unsa naman yan ang imong mga anak nga mga gagmay pa. Day, Pagpa-check up, uy. Pagpa-BP. Kay duda gid kong hypertension ang gibati nimo. Ug magsige masab ka naglabad ang imong uo. Kasi migraine na. ha? Bitaw day. Pabipi na lang ta sa center. Hindi lagi ko dyan, uy. Mahadlok ko. Pero mahadlok man ka. May magunsaon ka. Basta, ikaw manggod. Nagsugod ba yan nga akong nervyosa sukad atong kalit kang misinggit o kusog. Di ang hapit matumbahi sa halig ang atong kamaguang ang anak. Tay sa ha. Murag sa usa ka psychiatrist di ay ka siguro nga angay mo duol alang nimo. Ha? Ngano sa psychiatrist man? May mga butang kong kahadlukan, bisag dili angay nga kahadlukan. Advance ang ako nauna sa mga panghitabo ba? Mao nga, bisan nagwa pa mahitabo, mubati na ko og kahadlok. Ang ako mga pangutana mo, kining musunod, unang pangutana. Dali kong mahadlok, magkurog, murag nervyos ba? Itong usa ka panghitabo nga kalit misinggit og kusog ang akong bana, kay dito man gyud ni magsugod. Ikaduhang pangutana. Dugay naman itong nahitabo. Mga napo na katuig. Nganong dili man ko malimot. Ug unsaon man nga, dili na ko mabati og sama hini. Kay hasol na kaayo sa una-una. Ikatulong pangutana. Ang kanunay na kong bation, murag may musaka nga init sa akong tangkugo, nga murag musaka gyud. Dayon malipong ko. Musakit ang akong uo, ug mamoy-poy ang akong mga kamot. Hypertension ba ni o migraine? Ikaupat o katapusang pangutana. Mahadlo ko nga magpa-check up o magpa-BP. Kay basig unsa ang akong sakit ba? Naako anang maghuna-huna ko og dautan in advance. Mahadlo ko sa wa pa nahitabo. Naunsa ka day ko? Kinahanglan na ka ko magpakita og doktor sa utok. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dinah Rose. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako, Dr. Rene Obra, magiuban kaniyo karong adlaw. Ako usa ka medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist, so therefore mutambag ko sa mga problema may tungod sa mga ginadiling drugas, mga behavioral, emotional, psychological problem ug mga medical problem. May isa akong sa medical problem, dili man ko eksperto, pero manika mo tugyo ko nga makahatag kong suggestion tubag sa inyong mga pangutana. Ngadto sa Wamasito, before ko na imong psychiatrist, dugay kay ko nag-general practice, no? Dugay ko nag-general practice. So, mao na nga,
sa buwan ng mga medical problem, siyempre, medical doctor, gugo, may mga, ato kang Dr. Obra sa psychiatrist mo na, nabuang na ka? Oo, naipot pasabot mo itong Dr. Rene Obra kay mapakonsulta, nabuang na ka, no? Kaya kung balik ko sa makausap, kung ato nang i-follow that wrong line of thinking, ang atong psychiatrist nabuang, so kining tanang pulis, security guard, coast guard, bombero, maestro, maestra, pulos na ini mga buwang, kibantong din ako, o sa parihan ako og trabaho, no? So, mga na, ato nang klaro na, stigmatize lagi kong atong psychiatrist, kaya nabuang na ko, no? Kung sa mana, dili na mao. Of course, natin mga pasyente nga na yung unana, tungkol sa mga ginadiling drugas, uban pa mga rason. Ha? Agad kayo ng inunta na alay, inunta ko. O sabo na ko yung fine-tuning sa imong mga tiyurka sa imong utok. Ha? So, ang atong makutlo, nga pagtulunan karong adlaw, maokini kanang may atong maputlo ang pagtulunan karong adlaw. Ito ko ng mga tao nga dili mulingi sa iyang gikanan, dili makabot sa iyang padulngan. Ha? So, manang mulingi ko ng mga taga-buwak, gamay sugod sa Leyte. Ha? Muna, Dr. Obra, di naman na mabisita na ba din eh. Panday, mayong pagsaulog sa atong kapistahan niya sa Barangay Buwak, sa Barangay Suba, Concepcion. Kay pista ba ya, padaman kinimagong Leyte, padayanig buhol nga alos kadlaadlaw sa bulan sa Mayo na ay nagapista. Ay mga nagapista. Si Misto sa mga taga Mindanao. Sumuha na yung atong sender karong adlaw, si Dinah Rose, 34 years old, daghan na siya anak, 5 kabuk ang anak kaning Dinah Rose, taga Iligan City, Purok, Sunflower, Akmak, Iligan City. Musta naman dahil mga Degracia family sa Tibanga, Iligan City. Nakanak ko diha, no? Ay mainom-duminom ko pagpahulay, pagkamatay ni Dr. Bismindo Boy Degracia, akong suod nga amigo dito sa Manila, taga Iligan City. Pahulay na yung taon si Dr. Boy Degracia, ning danha gyud ko. Musta naman day mo diha nga Guso family, mga ilang Juan, sino apelido ni Juan nalimot ko si mga apelido Juan, taga Iligan City man ni si Juan, no? O si isa pa yung mga taga Iligan City nga tong kaila, si Juan, nalimot man ko si Atok si mga Atok family dahil sa Iligan City, o mga taga Mindanao in general, no? Mga taga Mindanao in general. Kumusta naman mga amigo na ko mga doktor na sa Mindanao, si Dondon Tinapay, si Renato Jagan, si Arthur Sagin. Kumusta naman mo diya, no? Dr. Leo Ramirez, Dr. Lino Arangues, pumailay mga doktor na itong mga kaila dahil sa tagangkay ni sila, no? Mga Dr. Nardisa Kabilyo sa Sindangan, o nga to dahil ni PJ Obra diya sa Liloy, Dr. Undogo Michelin-go sa Liloy. Musta naman mo diya sa Mindanao. So going back to our sender, si Dinah Rose, nga taga Purok, Sunflower, Akmak, Iligan City. Sumasa na ba ito gina sa drama, kuyawan ni si Dinah Rose sa iyang bana, kay kusog ko kay tingog. Kaya mga tao, madag ko kay tingog. O ba na naman masito ni Dr. Rene Obra, sa Dr. Obra, no? Pirmi ng suko. Anong pirmi ng suko? Dako. Mao gini akong sinultihan, di mo pasabot nga suko ko, usay, malagi ng pinabundak ko gamay. Muna dito ko sa Manila, ila kong ibuli, kaya akong Tagalog, pinabundak ko na, mao mani akong sinultihan, nga manig atong usbon, manig kamot kong mausap, pero di pasabot nga suko, kay malagi na dako og tingog. Pero kuyawan ni si Dinah Rose sa iyang bana, kay musinggit lagi ko, no, masyagit, magkurog na siya, mahadlok kay isog tingal ng bana ni mo Rose, no? Ay siguro dalho ni mo diya sa mga psychiatrist diya sa Iligan City, no? Balugi sabay nag-practice. I know, in Davao daga, no? Pero I'm sure na ay nag-practice na psychiatrist diya sa Iligan City. Ang mga tagaan ni siya, tranquilizer nga makakuha ni siya. Mukalma-kalma.
Dugay naman kuno kay itong nahitabo, ngayon na lagi, nakatuig na yung labay, pero nganong di man siya malimot, no? Naman kita gitawag og flashback or re-experiencing signs and symptoms sa mga problema na medyo kadlukan, na? Ano ko na siya mga musukan na ko na siya, magkurog, yung murag magduog, mag-headache, way kusog ang mga muscles. Mga na itong nabatigan sa drama. Normal naman ko nung blood pressure o negative na siya sa iyang mga outlook in life. So ako rin yung isgutan ng mga problema ngayon ani. Kaya po mga pasyente ngayon ani lagi, mga-experience ng mga traumatic events. Anxiety in general, natin mga pero natin gitawag ko, dili na siya na bagulan ng classification dili na siya mahug sa classification sa anxiety, pero mahug na siya sa trauma or stress nga inunta-related nga problema. And I'm referring to PTSD or post-traumatic stress disorder. Ang severity sa stressor kasagaran, I do not know kung saan yung kasilver ng imong problema diha naro sa inyo, no? Imong bana isog bang kayo, consider na mo as beyond normal human experience. Kadlukan yun, no? Like the near death or may mga catastrophe, no? May mga inuntapangitabo diha nga kadlukan yun kayo, like assault, abuse, ay mga terror, o mga serious events, either man-made or natural catastrophe. Pwede na siya. So kung sa may mga batiyon sa mga tao nga na ay post-traumatic stress disorder, ang kanyang mga tawa na hypervigilant. Kanang dalit dito, kuyawan, extreme alertness niya, kuyaw niya, panic, nang baga ma-out of control lang iyang kadlok. Of course, it will follow nga, di siya maayo makatulog. Apektado ang imong tulog. Subo na murag kasukaon, ang iyong ganina, murag magluog-luog, labad ang mong ulo, way kusog. Mauna na mga miscellaneous signs and symptoms niya. Ubus ang imong concentration. O jumpy ka. Mura ba kanabit ang dali ka kuyawan, ma-distract, no? Startle respond. Of course, it will follow nga. Tabli ka, hindi man na yung usual. O niya, nakay-guilt feeling about this mga ingon ani. So, kaya mga traumatic event, case-to-case basis man siya, hindi naman. What is traumatic to one person might not be traumatic to another. But kaya mga PTSD, considering the nature of the stress, nga considered, akong baligo sa makausap beyond normal human experience, and iligod yung moingong ka, anybody nga na maka-experience sa ani makuyawan yun, no? So, expected na siya. So naanay akong balikon na kayo mga flashback or mga mamalik ba si mong panumduman isang lugay na to. So magiging kanina 10 anyos naman ito nito po. Pero nga magbalik-balik man gitawag na naman flashback or re-experiencing signs and symptoms. Pero di kang damanon about that kadlukan, mag-nightmares ka o niya, do you feel sad about it? Magsukay, masuko ka, anong balik-balik. So mauna siya sa istorya, no? May mga buhato na to nga dili ka masakit aning gingan tuga post-traumatic stress disorder. Naman yung mga tambal, mo ning tagaan og mga something nga magakalma nimo. Of course, we do psychotherapy. Now we do psychotherapy kay mamay among i-train mamay along this line to talk to our patients in a way nga ma-relieve siya sa iyang sitwasyon. Na maybe you lack vitamin C or vitamin D. Mga tao nga kulang sa vitamin D o vitamin C are more prone to develop this kind of problem kumpara sa mga healthy nga mga tao. Alright, so inaot nakasabot ka sa akong speaker nimo Dina Rose, no? Dina Rose, yeah, sa Purok Sunflower, Akmak, Iligan City. Ay, nag-anagi ko ng inyo, no? Itagaan gali ko ato nila nagang kayong marang o glorian. Sa mga Digrasya family, maganda dago, lamat kayo. Kasuroy ko ng, of course, kanang Maria Cristina Falls. Uda pa yung mga putilain ng mga lugar ng mong gisuruyan. Dan indot lang lugar sa Iligan, umulagwa naman siguro mag-function ng atong steel or katang atong mga bakal na factory diyan. Pagganhan ako, umulagwa naman to. Pero anyway, regards yung tanan diya sa Iligan City, manginaot ko nga okay na atong kinabuhi diya sa Iligan City of the whole of Mindanao. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much.
ikan na mo tanan diri sa Ariman kaya yung makanunayon ng pagpinaw sa among mga radio program. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Ariman. Daghang salamat o maayong